Good morning mga katropa. Karong adlaw natay himuon nga sorpresa. Prank ang atong himuon karon. Mag-prank ta. So happy birthday ni Titi Upi. Titi Upi ang ato ang one of our best actor sa Tropang Siaw. So si Titi Upi atong i-prank karong adlaw. So among gitawagan ang yang asawa ganiha, tawagan ang mga asawa ni Titi Upi. Dili makaadto dito sa station. So ang may tabo si Titi Upi ra maginusara dito sa station dayon kita kauban sa mga Tropang Siaw. So ang yang asawa dili gyud moadto dito. So among gitawagan yang asawa ganyang buntag, gihangyo na mo yang asawa nga maghimo tag prank nga kasabwat siya. So ang ato ang himuon ani ipatuo na to nga wala man iyang asawa. Wala gyud siya katuo na asawa. Wala siya katuo na iyang asawa. So ang iyang asawa pod ibis busy karong adlaw, busy ang asawa karong adlaw, ni sugot pod. Nisugot pod siya dayon. Advance na lang. Then medyo nakulbaan mi sa amo ang medyo himuon karon kay first time na to. First time na to nga himuon nga atong i-prank ang atong kauban. Basig masumbagan ta ba? Dako-dako pug lawas ni Kamlon. Dako-dako pug lawas ba dok? Layat kita karon dito sa kuan. Layat kita sa Pampang. Unya, before that, ato sang i-shout out ang atong mga supporters di ay sa atong nag-support sa ato ang mga video sa Tropang Siaw Vlog. Labi ni sa ato ang mga OFW, sila ni Ma'am Judith Manggubat Swaner, sila ni Tamparong, sila ni Ma'am Susan, silang Susan Bulagaw. Naghana sila sa ato ang mga Puyaters group. Salamat kayo sa inyo ang suporta sa amo. Thank you kayo, thank you. Thank you kayo. Advance Merry Christmas lang po dahil sa mga. Dahil karon tawagan na utro ang asawa ni nagring na. Nagring ng cellphone. Hello. Ang buntag. May buntag. Naanami ni Kamlon diri kuan kay nagsabot nami dayon. Maka adto ka karon dito sa babaw? Ag dito sa RC? Wala pa, napaman mi diri sa Ubo. So pagdala na lang og sanina ni Titi Upi. Kay asa pa man siya? Sagdi lang. Kay Maguna ka dito, maguna. Maguna ta dito. Okay na, sige. Dayon, mukan rami karanang mo sinyas rami nimo kung padulong na ka mo text lang ka namo. Or sige kay okay, magbilin na pud mig tawo dito sa dalan para Sige dayon, ang ato ang sit up ani naka blindfold siya, wala siya kabalo nga naa ka. Unsa may imong pananghid niya nga dili ka maadto? Dili ko mo kuyog na dire ko. Dihara ka sa inyo ang balay. Sige, maayo. Sige, mao na to. Sige, mag-text ako, padulong ako. Okay. Sige. Copy. Alright. Thank you. Sakto. Kayo. Apa ni? Kuan nani. Inani tiyo. Pag makabalo na tanga ang iyang asawa na naa padulong na. Kita tanan ato mga kauban si Tiyo. Andi si Kuan, Usa ka to siya likod. Tanan nato nga mga katropa. Ato na to silang saboton ang nag-abot dito. Dayon. Mura ra tag wala. Tapos pag sinyas na nako nga go na. Aswaton to si Titi Upi. Tapos to sa layo na to siya. Ato siyang pasanon tubod sa katahan na to siya happy birthday. Kata ato siyang ilibot-libot sa dagadagan sa nato siya. Mga trabaho kanahan ay. Dayon kayo to. Bugat gyud kayo to. Bugat to kadaho kayo to. Lang. At dahil pagkahuman ana, ayan na dahil na to si blindfold. Dahil na atay mga surprise nga atong paghimuon karon niya, din na po siya mga premyo. So karon, Titi Upi. So pasensya na kayo kay Sorry na lang daan. Pasensya na lang daan. Pasensya na lang. Kay isip
pagkuan po namo nimo, ngayon nagimig sorry daan, basig imong ming sumbagon, bahala na ka. Walay tinud-anay. Wala tinudanay. Bahala na ka imo aming sumbagon karon managan po. Managan po, be. Managan kami. Happy birthday kayo, bro. Happy birthday kayo ni Titi Ope. Happy birthday, happy birthday. Mahal ka na mo sa trupang siaw. Alat na may cake, mga tropa. Nasa lang umilis sa multa. Sino na? 50. Ano yung mga mo na? Kada morning fixed price na sir. 20. Minute na sir. Butterizing na sa sir. Kani ka. Kani puti. Ayun na puti. Kaya na lang. Diba? Kaya na lang kung sulatan mo doon. Tilingan na to. Na to daw. Ah. Ah. Ayun pa din. Sulatan na to kung nalamay. Titik butik. Butangan kung nalan. Titik butik. Pwede rin po, hindi. Ikan na turun dito. Hali po Ano yung mga ma'am? Lai, paliyo ko lai. ng puti. Okay color sir. Puti, puti. Puti. Lai, sinipen. Puti, puti, puti. Pag-iayaw sa parebi kay nag-pamya ni Juan. Iyo, lang pa. Bro. Ilo po sila pa. Karin white. Karin white. Isang kulit. Ito yung nag-utal po ano nito. Tayo. Oh. Huwag happy birthday na ikams. Birthday ni Titi Puti. Hindi puti. Ha? Happy birthday. Oh, isi na yun ka. Masih kemana? Wow. Di ba? Makakita dito siya. Ano sa udahin ko? Tara. Rupin, betul tak? Pwede po, pintek-pintek may anak. Pintek. Dia jadi bulpin di sana. Pintek-pin. Bulpin. Pintek-pin may butang kong cake. Katong ko na alas mana berapa ni berapa Ito bang para sa di anak-anak sa mata? Ay bro. Oh, ay bro. Ay bro. Kuan, literin. Dali. Okay na ni sir? Ah, okay na. Ay na lagi kita siya madam. By that decision. Ako pili sa joke ini. Jadi kuman siya ang birthday. Napulong mas kaya siya nagway. Jadi kuman siya ang birthday. Ilan na to? Terus ay project na ay sa babaw na. Ano eh? Jadi kuman siya ang birthday ko. Palingon na yung pay. Agatong bayad sa cake daw. Ay mga dami yung stanang pera, dyan dito rin mo. Nasa'y gasolina, no? Oh, gasolina. Ulian. Oh. Guys, amo siyang giniguman sa iyang birthday, among paninglon. Palingon na mga gasto. Paninglon ang gasto. Ay gasolina, sa cake.
Tara. Napagay tayo mga kapasahero, tag-30 man po na, baka Oo, sa 60. man po na. Ha? Bawa naman eh mo, kuha na ka rin lahat di ba? Pakya. Okay. 5. Lah, lipat na mungkin. Kasi pangatan ni wala. Ito to. Balik, ini kay mo pala eh. Ito naman yan ay. Ah, linya na. O, sige, taga-taga na. Kato ka ng bata. Mandiyo ka na. O, sige, puraplin. Oo, tunggu po sa gabi. Pasok po sa kuwan. Parang si Perso. May pot-pot ni Perso. Bahala po ba ako? Sinjahin lang kita, may panilangin ka dami sa kita na. Ako gimiron niyo kay hindi ko sa birthday ko. Kung ka hindi na hinong sa kenta, di panilang gasto. Dapat tayo ganun i-Facebook. Dapat tayo ko. Magsunod-sunod. Wala ko na. So, ang iyang asawa may padalo na po sa cake. Sa mga ator na ihapin dito sa amin ito sa Karo. Hindi na po dito, ako na po ng TikTok. Bayaran na? Papakin nga bahaw. Ba't yung cake? Hindi mo kami na. Salamat kayo, madam. Salamat kayo. Naikaw ko rin yung marot ya. Dalaga rin. Asay mo ma? A few moments later. Kunwari may nga nag-program kaming tulo para dili sila makatik. Kunwari may nga mag-program para ikabot niya, mura na guling niya tabok. Atong oras mga langga, alas 12:15 na. Medyo nalitaga may mga langga. Kaya na pa maraming inasikaso doon. Alas 12:15 na gid mga langga. Pasensya kayo kay muraga medyo nakuano nalit gyud. Nakuhaan na atong sweldo ni Jotay. Pero handos gyapon ta mga langga. Sa to nga sa katag ng atong manon. Ang soroy-soroy sa kauto ni Tio Badok. Kanya wala ko mag-inusara dahil mga langga. Tulo may kabuok diri mga 3 kings. Si Inkolonsoy. Bayong auto diha Teo Badok. Bayo nga odto dahil ko. Then napon si Kwan mga suking tigpaminaw diha karon. Ato nga suking tigpaminaw ni Tio Badok dahil tulo may kabuok mga langga. Napon isa diri ka ko. Dingi ka no okay. Di ko tuloy. Mayong unto ni mo diya, Tiyo Badok. Wala kang kay kuno kanang may kuskom. Magpa-order pa may manager ni. Alas manager dia. Ay mayo nga auto dahil ni manager dia og. Happy birthday dahil sa mga usa ka kaoba dahil ni Titi Ope. Duha. Duha dahil ni mama ko. Happy birthday Titi Happy Ope. Happy birthday, Tiyo Peo. Happy birthday ni Madam Connie. Connie. Ilaw ng tahanan ng RSFM. Happy birthday ninyong orot dia. Bahala nga wala tayo hikay lagi basta kaya tuwa nga peace kaya itong lawas kanunay. So happy birthday from RCFM family. May makadugog yung tas mga puli yung tali ha. Lumina ron to, Tiyo Badok. Bisag palitan tani ang puli ko sa kakuan ba. So Sa ko. isnak ba? Tulusig. Kasi nagdala to ba niya. Oh, si Titi Ope dahil bisag naminaw to si Titi Ope bisag magkuan sana'y mahibig mo kami pe. Mahibig. Oh, mahibig mo kami.
Mahilig sa tubig. Mahilig sa tubig. Ligi atong diyan anak. Magdala ko si Upi o kang tuba ang rugber. Rugber. Girahon nila yan. Tuba ang rugber di ay. Ay, tinandanay lagi. Ay, tinandanay noy. 1 hour later. Kasabot. Ato ang ikuan surprise. Kay ang kuan siyang asawa, hindi man pa niya asawa. Hindi niya asawa din dito sa balay. So among tawagan niya asawa yan ang napahinoon. Pero dili kay balong studio pero hindi asawa. Kaya natugal mo yung studio kay kung dayungan siya. Dayungan natin siya ato siyang isulong-sulong galing kantahan to birthday. Tapos siyang i-blind food. Pag humartog blind food, ato na siyang pakantahon. Oo, pag magpakanta niya, naka-blind food, ato na siyang pa-wish. Mag-wish siya sa iyong birthday. Kuno hay ato siyang patayhopon sa kanila, pero ang atong ipatayhop niya lubot sa manok. Pero wala siya naka-blind food siya. Pag human na to, pagpakuntis na puntag ka na ng pahawiran ng tao. Matagaan. Kinsa ni, tagaan niya din. Kinatapusan pahawiran na. Iyak asawa na. Gadala na sa cake. Yung asawa. Pag Ako man nagsabot niya si Kuan. so, amo lang ikuan. Pag humana to, pag kuan na matagnaan ba niya o dili, mahala na. Basta inikabri sa kuan, inikabri sa baka blind food siya, pag-abri na. Iyak asawa na tubag niya. Itong pakis na sila, pakis. Pag mag-kiss na sila, ato na din anak. Hampas na doon siyang lawan niya. Hampas na doon. Siya kabalo, anak. Siya kabalo. Siguro ta sila So niya, para basing niya sa kung nga inig dayungan na to niya. Mura na wala, pero sit up na to lang niya. Pinakala niya asawa na dito. Ang cake na niya, ang cake niya. Ang cake niya. Mga to, itong kuhan. kita balalig ko ano kanang division liter pass ba na balay. Iyam lagi Pak pinukon May dito. ko ani pero ikaw ni. Mo feedback. Dok, 501, target rumble. Para share wall. 501, copy. Kuan mo na, over talon. Draw, 501, no? Over. Magawa lang mo kabalo. Magalo. Naay magkuhan dito, naay Magkabo. Dili maghakot nana. Wala pa din siya nakaati. Hindi na to siya pati. Lagi ko ano sa pamalik ko. Dola. Ha? Asa mo? Magkuha may water. Water. Dili water, ay. Tubig, good. Biktima ho. Biktima ho na to. Birthday man niya karon. So, Sa yang asawa dili man mo anhe. Yang yung asawa na anhe lang. Kaya itong dito mo palitan na naman sa cake. Ito nga siyang itong humuon na yung nga ito siya tapos kantahan. Lain nga siya ito. Tapos ito siyang i-blind food. Pag naka-blind food na siya, makantahon na ito siya. Makantahon siya nga naka-blind food. Pero ato ko siyang ipablo sa cake. Pero dili cake ato ipablo sa iya. usa mo nga Ipablo sa manok. Yan na. Siyempre, naka-video po. usa ang pan ulos ha. Lubot sa manok. Lubot sa manok. Yang tayhupon. Pagka human. Blind food lang gihapon siya. Mahatag-tag premium niya. Pahikapon siya sa mga tao. Nakaila siya. Pinsan ni taga Tagal, kwanta. Then, kinalas nga iyang hikapon niya asawa. Kung katagna mo siya niya asawa. Mao ba? Oo. Then, niya asawa ka na nagkikdaan. So, karong pag last ng kami siyang asawa, matagnaan niya sa dili, i-open naman ginadto to. Pag open na iyang asawa, mabulaga siya kaya wala man siya kabalong nga mga asawa. Ipakis na silang duha. Surprise. Pag makis na silang duha, wala ulit natin itong mga cake ng gawin siya. Taka na ako, dabudabuhan na nato siya. Iyang asawa, padalo naman namang sanina daan para at least kung mahugaw siya, nanay kapuloy. Very good guys. Tirahan na rin.
ato nang ano, surprise kita niya. Oh. Mga kasabwat na to na sila. Mga kasabwat na kasi manager talo na sa setup. Surprise na karon. Okay, ato nang ano, ato nang surprise na to si Kwat. So, TOP. TTOP. Peace na tadaan ha, peace na tadaan. Ayaw kasuko. TTOP. Peace na ta. Biraan ka na mo niya. Atangi. Nakita niya, atangi, iba. Subukan mo ang ano ko. Parang dili ka kuan. Birthday mo Happy ngayon, birthday, happy TTOP. birthday. Happy birthday nimo. Happy birthday. Huwag ka lang magsinungaling sa amin ha. Mo bentog kabuan na niya magkabo dire. Ako na pagtog bung kuha na kaya asawa. Kabuan na ko sa ano. Tapos ang isa ka radyo man na to pa na dito. Pag mo ko nga gogo, Gura. so go abante na sila kuha na sila sa cake. Bantog pa dito nga murag wa siya kaayo malipay pagabot na ko nga kay ang sawa di ay wa di Oh, klaro ko wala ta nagunok ba? Wala tay hatag niya. Wala tayo. Murag wala ba? Murag wala. Pero unya dapit. Ya dapit TP. Te Peace na Tete, ta. gika na mo niya. Peace na. Peace na tayo. So unya manager ag atong sabot. So anaon na to si Kuan, si TOP unya. Anaon ta, anaon. Saki. Peace na daan, peace. Peace na daan Peace TOP. na, Kay basig sumbagon ta ni mga lagpo ta diri sa kamaisan unya. Salamat ni TOP ha. Silo ni bida, ngayon may Oh. pasaylo daan. Ay, labosan tagid mo. Hasta di Tatay Dodo. Aw, si Kuni di ay. Yapil tagguan bunal. Oh, apilon ta si Ma'am Kuni unya ini Kuan. Napilon na to. Apilon na to siya kilamo sa kickpod. Para duha sila maangin. Ana atong sit up. Sige. Lubot sa manok na yan tayo hukon. Wa siya kabalo. Nana ko diri. Then paghuman na to dakan doon. Nama ko siya gisugo. Natay tao nga paduolon. Sige karon hatagan na to siya premyo sa tao nga matagnaan niya. Hikapon na niya, hikapon. So, paghikap niya, so siya, Tatay Dodo, o sige na, 20. Ako rin hatag tanan sa premyo niya. Dahil na po, babae ato hikap na po. O, pag makatagan siya, okay na. Pinakalas itong pahikap, yung asawa. A few moments later. Marami kita mo excited ba? Bago. Excited kayo talaga. Kulba kaya itong kita mo nung kulba. Kita mo nung kulba. Anak na hangin si Papa ka magdawa. Para masawa pa. Isa ka ba? Sus. Isa ka ba? Sawa nga rin ang Hindi siya mga kauban. As mama ni mo katabang. Tayo durmi yung mga tawanan eh. Karon kita ang katag ano dikit pero birahan na ako ng dikit. Ayan. Basta rin. Mas punta. Hindi ko mo. Yan naman doon. Diyan, paglinggo dyan dire. Uli na ko, uy. Nag-anak ka mo ko. Nagpara ka mo ko. Bina ko yung baso dito sa ko ah. Kama siya. Ha? Binaw. Dahil ako na sa bula. Kuya, huwag ka sa ulo. Ano? Dahil ito mo sa baso. Ang mata, ano na kaya? Sige, kaya ka. Mawapon no? Wala. Busa yung problema ni Rona. Agbahin sa lalaki. Tagang pang lalaki. Ang ganda. Ano to? Kung sa may problema? Ito na lagi, uy. Agulo. Kinabahan. Ayaw biya ito ka ni Mama Pe.
English. Ayun, ya, biar tawagan. Tawagan. Kaya, Ayaw lagi, pe. kaya, oh, nagustawi lang gini. Pe. Pabito daya dire. Ino ka? Este. Nya na. Yang si Nanay Konseng di na kuno ka pa imnon kay hasol kay imnon ka. Mabalo miglan to kare mo ang kamot pagka gahi ara ba? Tayo yung kag Gaw na to kay andam nimo gaw ba? Nga. Inunon, wa po dili nadala. Ako to papas kiwan din niya. Whiskey ba, whiskey. kadto. Di kini pa imnon nato na aron magho. Kadto na kaya pagpurol masuk madu. White ba ka? Anak ang pagpurol kadto. White Castle nga whiskey. Ang ito. Yatad ko baliho. No go. Ano ka mama? Undang nga lagi, pi. Sula kayo. Jelas nga. Balay. Asulan mo pero. Isa. Si health center? Ay katawa. Oh, may tole to. Oh, pag uli, karsunin sa mga gapon to. Pwede rin patore? Ay, why? Di ko patore. Ang basin, or. Hindi, maging ako magpatore. Daw agad sa bato. Mapangag, maging ako sundang. Naroon na. Binangon. Pero siro na, humog na. Mayroon na, Musuggest ko nimo ba kung makikinom ka, ayaw pagsutong mga nana, dapat jumper. Kay kung bitaw mahumog ka, dili mo to mahusos. Oo. Anaw na to diri, sit kira. Okay, batulis man to. Tagay ini ko hubo, tanan na. Masus naman jumper dili sa jumper. Mo to ilak sa likod. Wala. Bahala nagsigiyag tagay, iyag tagay, imo. Iyag tagay, Dili mahusos. Bahala na. Jumper taman diri. Jumper. Kay kung inana, ini ka ana nimo. Mahusos Ay, legit lang. Wala po magsalta, katong jumper, dili salta kay dili mo tulak mo to diri. Iko. Tanawa. Ikaw lang ikot. Napakita ko sa kusali. Yo, suso ta. Pero nagtiyo ra mo boss man ito ulit na swat, kita yung bungag. Kita lang yung ebidensya ko. Kay kaya ana namo daw pare nagatubang nimo. Sili ha pag nahong ni ana mo ni ana mo. Siya, imo ra pong adlawan. Ikaw na po yung macho, di ni maningog. Ana, gini. Bahala ka wan kanya mga swak kung kala gini. Bahala gini tagay nawator ko mo. Masa may madlawan kay mo. Bukan, si ready na ang microphone na, kaya natay pakantahon. Oh, sabay mo kanta, alam eh. Celebrant ba? Ako mo sila dito. O, hindi. Diyan ko ba? Wala balik dito. Buta. Mo na gaog. Naman dia. Ikaw rin na makabot dapitan ba to dapitan? Naman dia. Mara dia ka salo. Ikaw rin na makabot dapitan ng gasolina na. Kaya ako. Naman, wala motor. Dagan ako. Hindi kwarta di ay. Ay, kung di ay, kontak na. Punta na dia. Ikaw rin na. Pag ganahon ka na kay Bagol, gapo din eh. Yan lang. Buta. Abra. Sige. Dali. Kanang na apa? Karong di sumat ni sila. Nanay pun ho. Ay ba ni? Ito bagas. Tos.
Noy, muli ako kabog. Tapi kalendari oh. Sabi nga, bro. Ay, lang sa table ko. Atong ipa. Wala pipiti. Taguan na. Ikaw taguan. Sige, sige. Taguan. Ayun, hindi makabuhay ha. Asal. Dako paglubot ha. Ah. Few moments later. Ang gasolina to, pulo. Kasi dia gapalit. Maula ta wala tubig ato ba? Meron 20 ra mabayad niya. Kasi dia lagi paglantaw na ko, daghan mo hindi kaya niya ako na mo ako lantaw ito. Kulit kiri yung break siya. Paglantaw daghan naman kaya. Hindi daghan mo. Klaro. Ayat kalangit ito nagsiga. Langit-ngit sa kalangit at tumalay bulan lumagsinlo. Ako ba klaro? Ako naman yung nitahan kanina. Ako, nagpaabot naman po ninyo. Maliban lagi. Mamaya, ikaw man ang mga yan. Ganun na sabi ko. Oh, ada sa mamkuni ako pa. Ay, pununta sa hudya ka ka na? Pununta sa hudya ka. Anak, Wala. Leon, ay tanana. Tak, nagyak ka. Nagbaya rin. Sige lang, Pi. Imo bitaw ron. Kabangos na ako sa ako. Di ba, ang lyrics ato ba? Bakit pa kabaros kay Mayo man imong adlaw. Kung saya rin mga na. Mayo madayon may di. Mana? Sayawon ba nga? Magpulik-pulik siya. Kuya Riz. Kiluro sa dito, daghan ka dito kanta. Igsuon kang mata. Kamu muna. This is the time. Piti. Ready na ta. Ready na. Peace. Peace. Pagawson pod namo si Ma'am Kuni kay wala kabalo si Ma'am Kuni nga apelon si Ma'am Kuni sa prank. So magkabulit na rin si Ma'am Kuni, happy birthday please. Daw ka garong adlaw ron. Ay birthday man niya. Alegre kayo kay napay adlawan. Di ko gawin na. Uy, Tapo ka na ko Suka, baldala niyo, Pi. Ano sa'yo ako tagling yan? Tanak? Ato ni. Ano yung kinali mo to? Dali na, tiyo. Uy, Katulian mo nila. Mahal na ba? Ito ka tapay. Ako man sa swertres na ito. ang bilang, Uy. Di ba kapon guys, tayo din ka ba sabi? 909 na po. 909 na gawa. Sabi eh. Nakalik mo ba yan? Basta lang. Oo, nakagayas ko pa yung kawan. 909 na po. Happy birthday sa'yo. Happy birthday
Sana'y malasin mo kami. Happy, happy birthday. Happy birthday. Ato ng utusan. Ano na? Ayaw sa lagi ko. Diba ka na ko? Ay, lang dili. Isa. Walang liyak kay. Ay, Ay, siya. Piyong sa kajut. Very good. Dugmo man graban sustok. Wala. Awin kamot. Very good. Ang kamot, sir. Go. Ayaw. Asa gitar, gitar. Nasaan na ito? Happy birthday, nasaan? Ready, sing! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Uy, dali ang gitar. Pagkatao na to ang birthday celebrant. Okay. Namatabon ang iyang mata. Asa ring ginawa? Dili, ayun patanawa. Ayaw pagpatanawa. Sige. Mamaray pa si Mom. Kanta. Kaya ka daw. Bahala ka na. Wala ang bell. Ready, sing! Sa langit wala ang bel. Ano nga natulyot? Tuloy. Sa langit wala ang bel. Sa langit wala ang bel. Sa langit wala ang bel. Kagihugas sa ito manok. My God! Sa langit walay ice water. Ang suro gitarista na. Sa langit walay ice water. Sa langit walay ice water. Kay kiligo sa nawong tulyot. So karon, malawan siya kanta. Wish ka usay ibo ang wish. Pinahanglan imong loud and clear yun ang imong wish. Sige, lunan. Isa kina no slot. Okay, gira. Una na kung Wes, magkaroon ta ng microphone nga dili piki kinahus ko. Then sunod, asa para to kadagan na kayo. Pag mga kuha day, health. Wala ka? Ana ah. Sa to best wishes. Best wishes. Wishes. Best wishes. Okay. Maginaot ni sa mga kauban nga taga ganon ay kabiskay sa panglawas. Bisan taliwala sa pandemya, ana kita naghugpong, nagginabangay. Ato ipadayon nga ang atong relasyon sa usa dili mabungkag. Atong batunan ang pagka matinabangon mapaubsanon og labaw sa tanan, magkahugpong kitang tanan. Merry Christmas! Okay. Ayaw sa repa. Ayaw sa. Ang kandila. Huyupunin mo ha. Huyupunin mo. Huypi ang kandila. Yeah. Tama rin dapit. Mahala na ka. Sige. Ready. Sige, huyup. Oh, okay. Pakpak mo, pakpak. Muhatag ka premyo ni Titi Obe. Parikura. Muhatag ka premyo. Paduolon na to ang watag isa ka tao, iyang hawiran, kung kinsa, kung maiyang mailaan na siya sa kalibo. Hala. Kanon, sige, kana! Sige, ang unang paduolon na to, Si Runa, kailan na kunaan? Wala exempted ko. Ingko, may labot bisa kung sa hawiran. sige, may lang, pag-isa kong si hawiran. Kami rin mo request ang kasan ng hawiran, galing. Sige. Sige. Ayo, mahalin niya ako mga bodyguard. Habang pinigol ko, ayo! Pabilin nyo kayo, sige. Sige, sa kamot, kanang yan to, Sa kalibo ha, sa kalibo. Usang kalibo. Hawirin kamot. Hawirin kamot. Kinsa? Di bang hukom tayo?
Asa ha? Pahimulos naman ang imo ah. Asa, wala pa. Ang sing-sing magigipagita na ba? Wala man nag-building ring good. Kamot ra. Wala, di katag na. Nabot na mas taas. Kamot ra. Pabos. Padul diri bay. Wala, pas ni. Asa, wala ko gani. Wala gini, pas gini. Di ba padul ako ingo sa bada? Maulaw man na. Unik yan. Nangihulso. Babae. Babae, singalan. Aman. Problema, nakaila ba kasi ani? Kasi ngalan babae, pero kasi ngalan. Mura bang sirun? Dili. Kani babae gyapon. Libre kiss ha? O pakatag na siya. Sige. Ang kuda do. Pagbuktas na siya, nakikis. Diri na, ay pus, diri na. Dira, hawid ka dia. Sige. Hawiri ang hawak. Hawiri ang baga. Kinsa man to? Hawiri ang baga. Ay, baga. Hawid ka baga. Taas dira baga. Hala, balingkinita. Ang ilong ito pungin. Hala, ginerbos. Si Gina. Pawid ang naong. Pamingot man. Tarong pawid. Gibugas-bugas. Si Gina lagi. Ang buhok, pawid ang buhok. Pasimhuta. Ahubot ani ka. Pasimhuta. Aibo. With Joyce. Ato dapit. Sige, pasabako na to. Pasabakon aron maklaro gini ha. Okay, kada. Kada. My God. Laki na. Dami itlog. Pasimhuta lagi. Balik likod. Agay. Ay po palabi. Wala maili. Pasimhuta lagi. Aron mailan. Mukon mo pud mo. Iskriba mo pud. Pasimhuta ko ninyo. Pasimhuta. Simuta. Bahaw. Asa. Bahaw na. Asa. Sukot gini. Simplor. Okay na. Okay na, wag yapon. Hoy, wala may tubig dire. Wala pa. Namabalo si Titi Upi. Ambi. Aray, gipanabian po yung si Titi Upi. Problema kay gadalaog. Dayon case, kinahanglan ay case. Case. Pakis. Ako mo na, ulan. Bago interview na to. Ay, nanako sa kalibo. Interviewon. Sige. Ano? Happy birthday, Vic. Happy birthday, ma'am ko. Unahan ko. Tara ko na. Bilagan si Martin. Dili Asa na po si Maricel? Happy birthday. Tara. Sida pusay. Andre tatag lang duwa. Karon gusto na ibang mensahe sa imo ang kuan karang surprise karon sa puna. Salamat sa tanan, salamat. Ayun na. Kasabot mo na mo ang imo ang pinalanggan honey my love.
amo ko siyang gihagiyo nga dili man buntag siya manhi karon kay napuno siya importante dito gihagiyo kinamo siya kini ang buntag nga mo cooperate siya nabo. Ako gina siya pa. Kay si Ope ganihang buntag magulaadon kayo siya kay wala gid kuno nag-ambat siya birthday igo ra gid kuno mo greet pero wala gid kuno iguan Gilitsunan Oh. Eh pa magkay-call, magkay-call sa kaysa greetings mga. Usa po na nga nagpalingkod sa atong kasing-kasing ba. Yeah! It really hurts. Yun siya pa, dili tumangat ra. oh ayun sa dili kuno mga ni asawa nya naa day ang asawa na usawa naman ni karon Pati haron. dayon request sila tanan og isa lang ka kiss Sa kakis nga, Ber. isa ka kiss kada ka kiss na pinapila sa kuha pinapila sa icing sige ihap one Asa man mag-kiss? oh siyempre Nagalangga kay na akong misis ba ya? dahil karon pinakalas na to nga request Sayang. si Ma'am Connie og si Maricel dili Engineer, aun sa mana. isa ba na niantras pa niya mong kasambot Nagpadulong na ba kayong dagang hulmigas? Nag-text na sila na ako na checkpoint. dali po si Maricel ang atong sabot kaniya manager nga atong hakluson si Ma'am Connie unya wala man mo kulang usa oh si Ma'am Connie actually kaniya among isabot nga appeal siya sa prank ni Titipe pero wala siya kabalo nga apilon pa dahil siya namo oh di karon hangyo nga lang ta nga mahatag sila isa ka kiss lang to so kiss din sila so sige dire video oh sila pa do oh ayan rukod mo diyan Ay, napagliw. ay napagbuhat na din ikapoy ng tuhod Nawala na. okay happy birthday Madam Connie happy birthday Titi Ope Salamat. Nakatuang best actor sa atong Trupang Siaw. Salamat mga katropa. So, Salamat. katong wala pa nakasubscribe sa Trupang Siaw, makita nyo si Tito dito. Salamat kay sa to ang mga kuan. Kami magikulbaan sa among gitrabaho binamog sumbagon mi ni Titi Upi. Si Noy Kamlon nagsuot na siyang baga nga sanina ang mga kauban kay binamog sumbagon mi. Dili ra di ay. Kay Sanina. Kalayo mo sa Sanina. Tay dot. Pre. Microphone tayo. Gato daw daghan ng tubig dito. Ang tubig dito. Nagkabuta ganiha kay Bago daw nagkabot ha. Pagkabo kay para naroon po kay kaligo. Ano ba hindi na? Siya ko lang talig nagkabo. Ako na sapsap pa rin daw ganun. Ako pakita ko sa dito pila ka galon ni kabo. It's really hurt. Daghang ikamlot ko. Paglalang Tuhan, kedalam Malaysia Santa, Ma'am Connie, o Titi Upi. Pasalangin sila Ginoo, paghatagi sila kalinay at kahagsik o kapis kay sa gawas, aron din sila makayagan diha sa kasilindon. Huwag malipayon na pagsaulog na sa nila sa great ikaroon o bang silang pamilya. Pasalangin Ginoo, na grasya, nga mo karong katubangan, salamat ng Diyos na kini makahatag ka namo sa dugang kapis kay sa pagpaparat na sa among natuloy na pag-alagan kami mo. Panalagin usap kami na madawat ngayon ng mga pagkaon karong kapuna. Kinitanan among gipangayot ng pasalamatan pinaagi ni Kristo na among Ginoo. Amen. Amahan mo ang nakaslangit. Jo, isa ka white lang to. Daloy ko ay magpanit. Nagkakuha na ba? Sara rin lang po. Si Lynn.
A few moments later. Sugod-sugod pati ko na natutuloy ko mo. Ay, salamat kay Inko Dunsoy sa premyo. Salamat ko kayo. Na shout out data ni Abit Bagsikan. Si ako Bakini, ako si Mateo, Ana Bailon, andito ako, Asli Love, Asli Leirian Noriab, Brex Kalasang, Kelly Mantarak Ricamara, Chinko, Cristel Jane, Dags Amarilye Guerrero, De La Cruz Aimee, Dilia Ligarte Kair Marie, L. Les Vincent, Eladio Ortiz Balingit, Emilito Amores, Emlades Tianca, Ira B. Saldon, Facebook user. Sumani. Heidi Rio Hisalba, Inko Dunsoy, Irene Baez Bael, Jai Kim Binundo, Jean Talarok, Genevieve Salway, Jeneline Batal, Joy Iramlik noted. Sa bani, correct me if I'm wrong ha. Joby Laktuan, Judith Manggobat Swaner, Juliana Buungan, Lilia Lapot Atad, Lane Malakat, Maria Nora P. Daginotas, Maricel Magkanta, MJ Ars Naum Yisher Nanaop si Nad High o sabi ni Indy High Wine Kabilin kinaharapan nyo kustumang kalisod si Precious Heart, si Randy Benida Rimitar, Sanhana Desyanayaki, Sili Kabilin, Sony D. Kabilin Saldon, Tamparong Aileen, Tamay Bagalanon Mauricio, Toto John Ray, Toto Ginago Toto Nilorama, Wesley Marie Dimar, si Wingsky Alonso, Wing Love Clam Sagin, Yer Daba. Salamat guys, thank you so much. Salamat sa mga subscribe. Salamat sa mga subscribers, salamat kayo ninyo ha. Og tanaw lang mo kanunay sa Tropang Siaw. Thank you, Merry Christmas. Tropang Siaw! Lupang hangol. Tropang Siaw! Ada mo Tropang hangol. Si Attorney. Oh, si Tropang hangol eh. Attorney Cameron. Attorney Makalilimos. Rupang Galoong Ising. Tropang hangol ha. Premium na nimo. Shout out.